Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si James Paulayap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Usa ka security guard ang napusilan sa usa ka traffic police sa Cagayan de Oro City. Human matud pa siya giharas sa maong gwardya samtang nag-imbestiga og traffic accident. Ani ang dugang detalye. Nagkadugo nga gidala sa ospital kining usa ka security guard sa barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City pasado alas 7 sa gabi adlong Domingo. Ang maong lalaki napusilan diay sa usa ka traffic police investigator sa Cagayan de Oro City Police Traffic Enforcement Unit. Sumala sa kapulisan nga igo lang kuno nagpahigayon og investigasyon ang traffic police sa nahitabong traffic accident sa lugar dihang kalit lang kuno giatake sa gwardya ang maong pulis. Og sa kalit lamang kining usa ka individual walay igo nga rason miatake sa maong investigator Corporal Muntos na dunay nagiban nga kutsilyo. Midagan pa kuno palayo ang maong pulis apan gigukod kini sa suspect nga gwardya. Butang nga napusilan kini sa iyang abag nga bahin. Hinuon luwas na sa kuyaw nga kahimtang ang suspect ug nagpaayon na lang kini sa ospital. Na-recover sab sa kapulisan ang kutsilyo nga gidala sa suspect ug naka-restrictive custody na kuno ang police personnel samtang nagpadayon ang investigasyon. Kadtong maong suspitsado samtang sa maong insidente ubos siya sa impluwensya sa ilim ng makaubog. Kauban si Makoy Sempron, James Paulayap, 1 Mindanao.